Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Pakis nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Maradyaw, madayaw, maayo o maadyong hapon, mga ka-BG! Welcome na po kitang tanan dito sa itong Saturday edition sa BG Bibugyod. Sa mga kaigsunan na itong mga Bisaya na nasa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip na ang atong mga overseas Filipino workers. Mayong hapon sa tanan, mga ka-BG! Marso na yun, March na! O gideklara na usad karon ang sa Pag-asa nga official summer season na kita. O mabatian na po natong tanan ang atong mga suporta nga labihan kay kainit mga ka-BG. So remember, March is also Fire Prevention Month. Daghan usad atong mga nakita nga mga motorcade nationwide, natay mga bumbero nag-motorcade, ng mga firemen nato nga mga way katulog ni 24 hours gatrabaho atong mga bumbero. And palihog kung check ang inyong mga kuryente, no? Kanang mga saksakan ninyo diha, mga naka-charge ng cellphone o atong mga lutuanan, no? Nang luto-luto na to, nang mga electric nga mga stove. So mga ka-BG, karong bulan na usad atong gisaulog ang buwan sa mga kababaihan, no? Atong Women's Month. So ako pa ninyo mga ka-BG, o ako po ninyo magtutok na kita karon para sa atong BG Bibugyod, Sabado Edition, kauban ng BG Babaerong Good Boy, BG Ian Huerbana, ang inyong makauban karong Sabado sa bagong edisyon sa BG Bibugyod. O makahatod kita mga inspirasyon, good vibes o serbisyo publiko nga dili lang sa BG Bibugyod na inyo po nang mapaminawan o mapaminawan ninyo madunggan sa atong simulcast sa broadcast with DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 218 RMN Surigao, and DXMB 648 RMN Malaybalay. O makita usad kita sa RMN social media platforms. Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page. O nagsuot kog Batman karon, of course, BG yun siya, Batman yun. Showing na po ng Batman karon sa inyong mga paboritong sinihan. Busa, linya na, magpili na ta, labi na sa itong mga alert level 1 para sunod lagi po ta sa mga safety protocols pagsulod sa itong mga sinihan. Gusto mo malambigin sa itong programa? Like, share. Mga ka-BG, text po ng inyong pangalan o inyong address sa 0908-850-1364 sa Smart and 0917-848-6469 para sa Globe. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list bag-ong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, sa gihangyo usad sa itong mga kaigsunan sa Siargao Island nga makabangon sila sa trahedya usad sa hinungdan tungod sa Bagyong Odette. Ang BG Party List 108 ang usa sa mga yun dito ni adtong sa atong nahimutangan o naghatag usad kini nga mga pahalipay ngadto sa atong mga biktima. So ubanan nato atong BG team para sa atong Operation Tabang. Sa atong pagtinabangay na makabangon ang atong mga kababayan nga naapektuhan sa Bagyong Odette. Sa tabang sa BG Party List 108 niadtong semana, ang Bisaya Gyud BG Party List 108 gihatag tubag ang hangyo sa atong mga kababayan sa Barangay Tangbo, Santa Monica, Siargao. Human na nawagan ang atong mga ka-BG, personal nga mihatag og tabang ang BG Party List 108 staff og mga materyales sa pagpaayo sa ilang mga nagubang panimalay.
adunay kinatibuk ang 14 ka pamilya ang nahatagan sa BG Party List 108 o construction materials o insurance card gikan sa Cocogen Insurance Company. Mapasalamaton usab si Barangay Tangbo Kagawad, Alex Clatit, sa ilang nadawat nga tabang gikan sa BG Party List 108. Ako si Alex Platil, Barangay Kagawad ng Tangbo, na isa gud ako nagpapasalamaton na abot ang ato BG na 108 na tabang na abot sa ato diri na scene. Pasalamaton ako sa kay BG na siya nakatabang sa ato mga sa ato dinhi sa ato barangay, sa ato mga bayan na damage ang bagyo. Salamat karadaw kay sa BG 108. O usa sa magpasalamat ako sa ato personal accident insurance na isa sa ini makatabang sa ato na oras na simba ko na madisgrasya kita, isa ina makatabang sa ato. Sa samang higayon, gilibot usab sa BG Party List 108 ang mga residente sa Barangay Tangbo aron maghatod og food packs. Salamat BG Party List 108. Salamat BG Party List 108. Sa gamay nga pamaaging pagtabang sa BG Party List 108, nagtinabangay ang mga residente sa pag-ayo sa ilang mga kabalayan. Sa kini ang simpleng pagtabang, adunay mga pamilyang nahatagan og pagkaon ug adunay usab 14 ka pamilya ang siguradong adunay maayo nga kapuy-an ulan man o maadlaw. Salamat karadaw BG Party List 108. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat mga ka-BG o nato nakita itong mga nasa tumay kaigsunan sa munisipalidad sa Santa Monica sa Siargao Island o sa atong pagtabang usad o pagpahimutang sa mga atop na dito sa atong mga kaigsunan, no? O ato sang mga kaigsunan na biktima sa Bagyong Odette. Hinay-hinay man bumarog gihapon ta sa panahon alang sa pagkahiusa sa pagbangon, magtinabangay kita ragayod mga ka-BG. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, sa ato pagbalik padayon ang ato serbisyo publiko nga inyong masaksiyan dili lang sa BG Bibugyod. Tutok lang, we will be right back mga ka-BG. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Ang akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga ka-BG, Bibugyod. O kini inyong ka-BG babayero good boy, Batman gyud, no? Showing na. Kauban si BG Ian Wermana. Maayong hapon sa mga taxi drivers, sika-drivers, tricycle drivers, mga driver sweet lover, pero inyong host, loverless lover. Padayon usap ang pag-apod-apod sa BG Party List 108 sa mga personal accident insurance ngadto sa atong mga kaigsunan, this time sa Surigao del Norte, Misamis Oriental o probinsya sa Cebu. Kinsa-kinsa ni atong mga benepisyaryo ato kining tan-awon. Sa tabang paghihapon sa Cocogen Insurance Company, ang BG Party List 108 padayon nga naghatag og proteksyon sa atong mga katigilungsod sa nagadayang dapit sa nasod. Niadtong Pebrero 21, 2022, anaa sa 175 ka residente sa Barangay Baybay sa munisipalidad sa Burgos ang natagaan og BG Party List 108 Insurance Card. Nag-apod-apod usab ang BG Party List 108 og Accident, Death ug Disablement Insurance Card niadtong Pebrero 22, 2022 sa 225 ka mga residente sa Barangay Tangbo sa munisipalidad sa Santa Monica. Niadtong usab Pebrero 28, nakadawat ang 143 ka mga residente sa Barangay Santa Cruz sa munisipalidad sa San Benito. Sa Barangay Maasing sa munisipalidad sa Pilar, nakadawat usab ang 443 ka mga residente niini og insurance card. Ug niadtong Marso 1, 2022, nag-apod-apod ang BG Party List 108 ug insurance cards sa 420 ka residente sa Barangay Trinidad, Surigao City. Gibisita usab sa BG Party List 108 sa tabang sa Cocogen Insurance Company ang mga residente sa lungsod sa Naawan, Misamis Oriental. Di nakahatag ang BG Party List 108 ngadto sa 415 ka mga residente niini.
Samtang sa lungsod sa Bukidnon, miadto ang BG Party List 108 sa Barangay Canayan sa siyudad sa Malaybalay. Diin 211 ka mga membro sa Habal-Habal Drivers and Operators Association niini. Mapasalamaton usab si Arlindo Ranyoa, ang presidente sa Malaybalay City Federation of United Motorella Operators and Drivers Association Incorporated. May adlaw, naami ka lang sa ato ang Malaybalay Federation of United Motorella Operators para sa mga drivers o operators sa atong siyudad. Karila, dako kayo mong pasalamat sa BG Party List number 108 sa Baluta. Karon umabot nga eleksyon Mayo 12. Hindi na ito kalintan. Dako kayo tabang sa mga drivers tungkol kay labi na sa insurance, labi na sa ato medical assistance o motorik, labi na yun tabang sa mga ilang mga stock sa BG Party List number 108. Karong umabot eleksyon, hindi na ito kalintan. Samtang sa Barangay Mahawak sa munisipalidad sa Medellin, ana sa 108 ka mga mananagat, PWDs, tricycle drivers ug vendors ang hatagag insurance cards. Nagpasalamat usab si Barangay Mahawak Kagawad Marilo Ilustrisimo sa nadawat nga insurance sa iyang mga kababayan. Dako namang dako kayo namang gikalipay nga gihatagan mig higayon nga makaangko ni aning insurance nga gihatag pabor nga ri sa Bisaya gyud. Kaya dili man nato matag-an ang panahon moabot man jud ang kamatayon, so usa kini nga dako kayo ang ikatabang niini sa pamilya nga nagkalisod-lisod o wala jud mahika in kaso sa kamatayon. Ang Insurance ID nag-distribute sa Bisaya Gyud BG Party List 108 magsilbing proteksyon sa mga lideres o mga membro sa Bisaya Gyud kung gani man ang mga kini mopanaw tungod sa aksidente, mabalda dala sa aksidente o mamatay tungod sa COVID-19 o guban pang mga natural causes diin ang ilang mabiling pamilya at dunay madawat na cash assistance. Padayon ang pag-apod-apod nato sa Bisaya Gyud BG Party List 108 asa ka mang dapit sa nasod. Basta ikaw, usa ka Bisaya. Kay kinsa pa man di ay amang tinabangay. Kung dili, kita gyud, mga Bisaya gyud. Ako si Ronald Casnalio, usa ka manulupyo sa Barangay Mahawak, Medellin, Cebu. Isip usa ka estudyante o isip part of LGBTQIA+ community. Dako kanigtabang sa kuha ang accident insurance card nagikan sa BG Bisaya Gyud Party List 108. Padayon ang pagserbisyo sa publiko. Kinsa-kinsa pa may magtinabangay. Hindi kita mga ka-BG. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Edukasyon, pagkaon o panglawas. Kana ang pirming bitbit sa BG Party List 108. Busa pinaagi sa personal accident insurance, secured ka. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! O mga ka-BG, sa atong pagbalik, unya atong libuton ang munisipalidad sa Santa Monica, kauban ang atong mga BG team, usad si ka-BG nga si Ker Alipayo Chu. Tutok lang mga ka-BG ha, we will be right back. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala, mga ka-BG, diri sa BG Bibugyod. Maayong hapon sa itong mga frontliners, mga tindera, nanay, tatay, ate, kuya. O labi na, laos lang tandan ha. Laos tang tanan sa kusina. Mga unta, kumbira sa BG Bibugyod. Ngayon, og karon, ato na po ning mga ka-BG, ilibuton na nato, no? O ato ning i-check si BG Care sa baybayon usad sa Santa Monica o sa Taktak Falls nga ato kining makita sa budsadya sa Santa Monica. Ka BG Care, enter the air. Bula na sa Marso, ug mabatian na ang init nga panahon sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Kay palo kami, na excited na kamo. Ilabi na nga hinay-hinay nang gipalapdan ang quarantine classification sa nasod. Uban na nato si Kerr, nga libuto ng lungsod sa Santa Monica alang sa iyang BG Escapade. Take it away, Kerr! Hello mga ka-BG! Niyata karon sa Taktak Falls sa munisipyo ng Santa Monica, isla ng Siargao.
dili kompleto ang imong Siargao adventure kung dili ka makaari diri. Ang Taktak Falls mao ang nailhag nga pinakadako nga falls dinhi sa isla ng Siargao. So sa tanan gusto mo ari, alik na. Ang Taktak Falls mao'y usa sa labing naila nga waterfall sa isla sa Siargao. Gikan sa surfing capital sa lungsod sa General Luna, usa og tunga ka oras lang ang gilayon padulong sa lungsod sa Santa Monica di nahimutang ang Taktak Falls. Naila ang isla sa Siargao, isip surfing capital ug sikat usab kini sa lungsod sa General Luna di nahimo kining Pinoy-anan sa mga gipasigarbong surfers sa nasud. Ug giadtuan usab ni Kerr ang northern part sa Siargao, diin ginapasigarbo usab sa lungsod sa Santa Monica ang ilang white sand beach nga adunay usab taas nga balud. Hello mga ka-BG! Iyata karon sa isa sa mga sikat na mga beaches diri sa northern part of Siargao Island. Mao ang beach diri na makit-an sa Tangbo sa munisipyo ng Santa Monica, Siargao Island. Ang inyong makita karon mao kini ang isa sa mga spot na ginatayo sa mga newbie surfers. Kung tingin, dili lang tanyag ang Siargao Island sa surfing area na makita sa Cloud9 sa General Luna, pero naapod kini diri. Beginners man o gustong makaton mag-surfing o mag-chill lang sa beach kauban ng pamilya, barkada o special someone? Unsa pa'y gihulatan ninyo mga ka-BG? I-apil na sa bucket list ang lungsod sa Santa Monica. Gawas sa White Beach niini, mahimo ka usab mag-sightseeing o mag-picnic sa Taktak Falls. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Oh, tutok lang mga ka-BG! Tutok lang! We will be right back! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG! Welcome back sa BG Bibugyod! O kadaghanan sa atong mga naglisod nga sa panahon usad sa pandemya, mga nawad ang trabaho o panginabuhian. Usa karon na uban usad nga nakita nato, no? Doon natin nakita nga oportunidad sa maski sa sa kining maski unsa atong kalisod sa pag-agis pandemya. O ato kining makita karon ato ning lantaon ang usa ka inspiring story sa atong ka-BG sa nag-edad og 23 na na po niya na manage niya ang iyang kagalingon sa Medellin, Cebu. Ato kining lantaon. Mga ka-BG, usa si Raven Zaraga sa atong youth correspondent diri sa BG Bibugyod. Apan kapaluba mo nga inspiring ang iyang istorya. Isip usa ka batang nangandoy ug karon hinay-hinay na niyang natuman bisan pa sa mga hagit sa kinabuhi. Atong sayuron ang iyang inspiring story. Mga ka-BG, welcome to Chill Out. Ang Chill Out nag-start pag August 5, 2020 in the midst of the pandemic. And then before, naadyo ko'y negosyo nga Raven's Footwear. But sadly, pag sugod sa pandemic, na-stop naman sa delivery. Kay ato man ako siyang kuhaon sa Manila. And then, pag-start sa pandemic, na-stop. And then, naka-decide ko, wala pa to magsugod ang online class, naka-decide ko nga magnegosyo og restaurant. Pero, nag-doubt akong nanay. Pero, iya kung isuportaan. Kung ipapili pag-start sa online class, iya kung ipapili kung, sige, tagani kag choices. May eskwela ka or magpadayong may eskwela ka or magnegosyo. So mas dipili na ako magnegosyo kay di pa nako feel ang eskwela atong time kay pandemic lagi, and then wala pa sad ko yung mga gamit pang online class. Nag-start ko mga 80k kapin. Wala pa na siya ilabot sa mga foods, capital sa foods. One pa lang siya. Ang katong shoe shop na ko gi-expand, mao ni siya karon gipadak-an, and then so mo to gipadak-an, and then sa capital, dala na sa capital modagan din siya og 100k. First thing nga nisud sa akong hunahuna is before ko nag-start seafoods gyud. Gusto na ko mag-start ko og seafoods kay wala ko may nagsugod og seafoods diri sa among barangay, like diri sa among town nga Midilien. Wala ko may nagbaligya og only seafoods. So moto nasud sa ko muna akong kuan nga mag-only seafoods ko. And then gisudlan na lang pud nako og mga gisagulan na pud nako mga refreshments like milk tea, shakes, and others. Bisan pa sa maayong dagan sa negosyo ni Raven, nakasinati usab kini og mga challenges ilabi na sa panahon sa pandemya.
since nag-start me kay pandemic man to, nag-open ko pandemic man to. So hassle kayo kay kung ang customer mo kaon dapat naka-mask, kung ang customer mo food, mangaon sila, dapat na sila yung mask, inigsud nila sa area. And then, kay pandemic man, so, nag-adjust po me sa time, sa pag-opening time, o closing time. So, pandemic, dapat ay curfew, and then social distancing. So, ni-cope niya to 30% sa amuang customers. And then, dili pwede ang tagay ato nga time. And then karon kay pwede naman ang tagay kay medyo okay naman ang nalagi tayo mga mabadlong sa mga pulis kay tungod kanang dili na magka-distancing, wala na distancing, pero okay ra man sad kay family ra man gihapon and then nangaon ra man sad. Every day after atong lockdown is mukita mi ato 8, pinakadako is 8, and then kung na event like na occasion like Valentine's Day, Christmas, mukita agad mi og 15 below. Pero kung like for example katong pag lockdown, hinay na jud ka siya tanan, mo hinungdan nga na close, kita na lang mi og 800. So dili na jud siya pwede nga padayunon mo to nga naka-decide ko nga pag third lockdown dito na nag-close and then na-stop, and then mo na to nga nabalik ko nana ko'y ka-partner sa akong business karon. Bisan pa sa mga hagit o pagsarado sa iyang kananan sa ikaduwang higayon sa pag-lockdown, nahimong inspirasyon ang iyang lola aron magpadayon. Na-encourage ko nga ablihan ug balik ang chill out kay syempre kani gihatag niya sa akong nanay nga negosyo. And then naka-realize ko wala na siya, namatay siya. And then naka-realize ko since gibilin mo ni sa akong lula nga negosyo, dapat ko ni padayunon. Ihatag niya sa kuha sa maayong paagi. Tungod niini, mas gipauswag pa ni Raven ang pagdumala sa chill out. Diin ginabisita kini sa ilang mga silingang lungsod. Ang ipinagmamalaki ng chill out is ang menu. Siyempre, wala ilain amo ang seafoods menu. Although simple ang presentation sa foods, but if mutilaw ka sa foods, like timpla ginana ko siya in a different way. Ako siya gitagaan og laing timpla and with love. Ako siya gitagaan laing timpla nga para dili common, like garlic buttered shrimp. Ako siya gihatagon og laing taste nga dili katong paras tong common nga garlic buttered shrimp. And if you wanna visit Chill Out, sayon radyo guys tanan, dali radyo kayo. Kabalumi sa inyong pangutana, asa gid ba nahimutang ang Chill Out Medellin ug unsaon pag-adto dinhi? If you wanna visit Chill Out sa mga tourists from Cebu City and from other places, kung mo check-in mo from Cebu and then mo check-in mo diri sa North Cebu, naaragid mi diri located ragid mi sa lungsod sa Medellin, barangay Sitio Pandan, barangay Mahawak. And very affordable among prices. Kaya you know what? We direct supplier mi sa mga seafoods. So, if mga mo diri, as in, inyong low budget, inyong hanggamay na kayo nga kwarta, makaigo ragid sa 6 persons, labi na kung inyong 1,000, makaigo ragid. Sa edad nga 23 years old, mao kini ang masulti ni Raven sa mga kapatanunan nga sama niya nga naundang sa pag-eskwela. Ako message para sa mga youth like me, nga ayaw lang dyan mo kawatan o kanang pag-asa sa kanang iyong pag-eskwela o sa inyong trabaho karon. Bisan man gani og nagtrabaho mo, wala mo nag-eskwela like me, nahuno ko eskwela kay namatay akong lola, wala na ko'y panggasto sa eskwela, pero muni, di pa dayon akong gihatag niyang negosyo sa kuha. Iyang gihatag sa kuha para na ako'y panginabuhian. So mo na diri ko ni kuha og kusog, diri ko ni kuha inspiration nga para mupadayon sa akong mga plano sa kinabuhi. So sa katong mga nag-eskwela, pwede mo trabaho, pwede mo magnegosyo in a very small capital. So pwede ra jud bisag mamligya mo tempura, walay problema, basta magnegosyo ta, walay problema. Ang always good na akong quote sa akong kinabuhi no, kay dili lumba ang kinabuhi, dili ulihi ang tanan, dili pa ulihi ang tanan. Kung nahunong ka sa pag-eskwela karon, pwede ka mo padayon next year, basin daig na kay kanang
makwartahan nga pwede kang maka-eskwela balik, syempre di man na mo dagan ng eskwelahan. And daghang salamat mga ka-BG sa inyong pagbisita diri sa Chill Out Midilien. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, wala na sa edad. Wala po na sa padak-anay o puhunan, no, mga kapital. Basta mangarap ka nga ni, mangandoy ka, mo na sure gina nga doon nagkikipadulngan. Busa daghang salamat sa mga daghang salamat sa inspiring story nga imong gi-share usad kanato ka BG Raven Zaraga gikan sa Medellin, Cebu. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Ang akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list bag-ong generation. Ang among party list Bisaya Gyud. BG Party List Bisaya Gyud 108 sa balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, padayon lang po ng atong pasiaw nga mga funny, very funny videos sa internet. Mga ka-BG, bibog yun ang atong videos nga sure gay kayo, sigurado gay kayo nga muhatag na tong kalingawan na mga lingaw tatanan para sa good vibrations. Busa ato na ning tan-awon ang relatable video gikan sa witty, joker o guwapa po din siya. Grabe ato ning ilang taon si atong ka-BG nga si Telma, enter the air. Buangag yun. Buangag yun. Buangag yun. Gaina ra ni nagkagot akong ipon. Degyon ka mo mata diha karon ka. Mata lagi kang lugiton ko na yung mata. Nakun sa kahagyo na siya sulod sa iyang kwarto. Nga di man mo gawas. Nahuma na lang kog waswas aning mga habol na uga na lang kabawa kagihapon mo ng mata. Lamigon mo para bahawan o panitan. Makriminal gyud ko ninyo way oras. O mao na siya way mahuma na trabaho. Kay buntag pa sayo, magsige na maghinoktok. Grabe naman yung tanan nagkasayon paggunit sa silhig. Haw na nilihid. Magkuha na lang nagmidre sa balay kay wakay mo lihok. Wakay makatabang. Tabang o papadlong. Awara, ikapilang ako saya na pahinomdom na ang silhig paindogon pagbutang. Gisayo na lang yung tingali ni sila pagpangita kwarta. Ang sulod na silhig ayo apilang gawas. Kadugayan latayan na tadiri aghala sa kahugawan ni atong nataran. Igamit na yun niyang silinglanon sa gawas. Naramata na siling tutog. Huwag ka damhat. Asa yun ka na naglatagaw yung huna-huna. Tuwa na sa cellphone. Kanang cellphone may nakadalang timan. May pagpanggimin nyo mo. Tanako na rin mabili naning balay. Itampoy na ko sa ising atiman. Ora maghihapon. Di maghihapon makatabang bisan cellphone ng mga trabahoon. Nangalawas na ganin ako mga bulag. Sigpaabot og tubig. Grabe na kauhaw. Kayo kabalo pa lang ni Mang Baktas. Doon ka na ng layas. Asa, yung taon kahapon niliwat na ako, grabe matanan akong kagugihan. Ako malihok bang ko, bisan di ko subuon. Gihimo na niya, trapo ang ginabuhan. Huwag magkatalang. Bisan ako nang gihay-hay para mauga. Imo na yung di basa. Maalang. Dear Charo, tagai ko pamiliti kay mulayas ng yut ko. Kikapoy na ko, Charo. Basin, imo na po nagipido ang mga basa. Laibe ka, hindi mo ko anon. Takar kag tilok. Pagdali niya diha kay suguon ta ka papalit sa kag napkin kay gidugok ko. Asa man ko magpalit? Bisan asa basta kay napkin. Kanang with wings? Ingna kanang unli wings. Unli wings? Unli wings gali para makatipid ta. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, dili natapos atong programang kanunay andam mutabang sa atong tanan mga ka-BG. Magkita-kita na po ta sa susunod Sabado. Diri lang sa BG Bibugyod. O madunggan kay nakaroon live usad simultaneous broadcast with DZXL 558 Arimen Manila, DYHP 612 Arimen Cebu, DXCC 828 Arimen Cagayan de Oro, DXBC 693 Arimen Butuan, DXRS 918 Arimen Surigao, DXMB 648 Arimen Malaybalay. Makita gyapon kita kanan karon sa social media platform sa RMN Facebook og Bisaya Gyud. Atong Facebook page nga naka-gain og 4 million kapin in 7 days. Ang atong Bisaya Gyud PH og ang Bisaya Gyud Surigao del Norte, Instagram Bisaya Gyud. Subscribe na tanan, share, comment sa atong YouTube channel gyapon nga Bisaya Gyud.
Pwede sa tamakontak sa Bisaya Gyud dire atong hotline numbers 0908-850-1364 sa Smart, 0917-848-6469 sa Globe. Ako ang inyong igsoon, babaero good boy BG Ian Werbana, amping perme mag-ampo o magkita-kita tag-usab mga ka-BG dili lang sa BG Bibog Yun! Lupad mas batman! Andam na ba mo malibay? Malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ani-ana ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Is nga pogi. Babaerong good boy. Buenas garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun!